tuuhan nimo nga gibayaran na ang imong utang. Tama? Tuuhan nimo tong tao nga siya nagbayad sa imong utang. So the same thing sa tuwa, dili man tao lang si Jesus, kundi Dios man gyud siya, o kaniadto pa lamang Dios na siya bago siya nimong tao. Tuuhan nimo si Kristo nga siya nagbayad sa imong sala aron di ka na magbayad sa imong sala didto sa impyerno. Karon sa langit ka nang padulong. Wa man ta kabalo kano sa tamuwalas kalibutan, pero sigurado ta nga sa langit ta mo padulong. Ingana lang kasimple. Lisod o sayon? Sayon, di ba? So muna ang mayong balita. Karon ang pangutana, unsa man ang kalabutan sa simbahan, pastor, aron dinhi sa akong kaluwasan? Ang kalabutan sa simbahan dili makaluwas. Ako dili makaluwas, isig pastor ang simbahan dili makaluwas. Pero ang trabaho sa simbahan kini, ang pagsangyaw mahitungod sa maayong balita. Ikaduha, ang trabaho sa simbahan, matudloan ta, mutubo ta, magiyahan ta pinaagi sa pulong sa Dios aron makabuhat tag maayo. Kay kung maluwas na kita, magbuhat na tag maayo. O dili nato kaya nga kita lang kaugalingon. Muna nga kailangan natong tabang sa simbahan. At the same time, magsimba ta kay luwas na ta. Di ba ka magpasalamat sa Dios na giluwas ka na niya? Di ba? Dili aron nga magsimba ka aron maluwas. Kung dili nagasimba ka kay tungod luwas ka na. Nasabta na to ang kalahian. So ingana lang kasimple. So karon di na ako magdugay. Unahon sa nato ang atong kaluwasan aron makabaton ta, makatuon ta unsaon pagsimba sa Dios. Unsaon pagpasalamat sa Dios. Karon atong